Mayong hapon kanatong tanan mga igsoon labi na sa mga Kabisayaan, sa mga kaigsunan diha sa Inupakan Leyte o diha sa Hilongos bisan pa sa Kamindanawan. Salamat sa Ginoo nga niya nasab kita diha sa atong tulmanon mao ang pagpaminaw sa pulong o sa pagwali sa pulong sa Dios. Nakabalo ta may igsoon nga kita dunay naata sa serye sa 1 Peter chapter 1 pagsugod hangtod mahuman kining tibuok suwat ni San Pedro sa mga iglesia nga nagatibulaag sa iyang kapanahunan kaniadto tungod sa dakong kalisang o dakong paglutos tungod walay nahigugma sa mga pagtulunan sa mga Kristohanon labi na sa ilang pagpanginabuhi nga sahi sa kalibutanon. So, atong gisugdan ang atong serye sa chapter 1 verse 1 to 2. O ato kinigyuluhan kaniadtong una nga mao ang tuburan sa atong kaluwasan. Ang tuburan sa atong kaluwasan mao kini nga ang Dios nagpili kanato sa wala pay kinutuban og si Kristo ang mitubos kanato og kita gibalaan sa balang espiritu pinaagi sa ginganlan og regeneration or effectual calling. Now kining buhata sa kaluwasan iya lang gyud ni sa Dios. Dios Trinidad. Sama sa pagmugna sa Dios nining kalibutan, ang Amahan maoy nagplano nga mahimo ang tanan og ang Ginoong Hesukristo maoy nagbuhat sa tanang matang sa kalibutan sumala sa John 1:3 nga siya gyud maoy naghimo, siya ang nag-create sa tanang mga butang og ang balang espiritu maoy nagpaanindot sa tanang mga binuhatan, naghatag og mga color, rainbows, flowers and bees and trees. Mao kana mausab sa atong kinabuhi nga ang Ginoong Amahan maoy nagpili kanato sa wala pay kinutuban sumala sa Efeso 1:4 og si Hesukristo iyang gisugo aron sa takdang panahon siya maoy mutubos sa atong mga kasalanan kay nahulog man kita diha sa sala. Og kadtong gibuhat sa Amahan ang iyang gugma og ang katubsanan ni Kristo kini gilihok sa balang espiritu sa matag usa ka tawo nga gipili ng daan alang sa kaluwasan og sila gianak pag-usab aron sila makasabot, makakita sa ginharian, makasulod sa ginharian og sila makadawat sa maong grasya nga kaluwasan sumala sa Efeso 2:8 og dili kini pinaagi sa binuhatan. So busa ang kaluwasan buhat lang gyud ni sa Dios, dili kini pagpaningkamot sa tao sumala sa mga relihiyon karon nga kinahanglan na mutsalig ka nga Kristo apan imong buhat ka, imong tabangan ang grasya sa Ginoo, kini sayop ning pagtulon-an na. So dili tungod sa atong pagkamaayo kundi sa grasya lang sa Dios, sa buhat lang gyud sa Dios, siya maoy tuburan sa atong kaluwasan. Karon sa atong pagpadayon versikulo 3 ngadto sa 5 ato na pong tan-awon ang garantiya sa atong kaluwasan. Garantiya sa atong kaluwasan. So basahon nato ang 1 Pedro versikulo 3 ngadto sa 5 nagaingon maigsoon. Dalaygo ng Dios og Amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay o ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos, ginatipigan didto sa langit alang kaninyo nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron igapadayag unya sa kinaulihang panahon. Mao kini ang pulong sa Dios nga maoy magtultol kanato bahin sa garantiya sa atong kaluwasan. Apan una sa tanan mangayo ta og
at tabang sa atong Ginoong Hesukristo. Dalaygon namong Amahan, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, kami miduol kanimo alang sa pagpapangayo sa imong grasya nga tagaan kami og espirituhanong pagsabot sa imong espirituhanong pulong. Kay kini dili masabtan pinaagi sa unodnon lamang og walay kapuslanan. Hinaot pa nga balang espiritu may magtudlo kanako isip usa ka magwawali og mag-abli og pasabot sa mga tigpaminaw diha sa ilang mga lugar panimalay sa kalanlaing lugar na hinaot pa nga kami magtubo sa kaalam kay ang kaalam namo maoy magdugang kusog sa among paglaom pagtuo o magpaginabuhi kami na naagyod sa kabalaan o sa pagkamatarong. Salamat Ginoo, tultuli kami nining among pagtuon karong hapuna. In Jesus' name we pray. Amen. So, unsa may atong makita dinhi sa atong teksto, ang atong kalawasan dunay garantiya na dunay tulo ka panghimatuod nga garantiya maigsoon. Primero, kung atong tan-awon ang versikulo 3, ang atong kalawasan dunay pruweba. Dunay pruweba. Okay? Atong basahon ang verse 3. Dalaygo ng Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. So ang pruweba dinhi megson makita nato tungod sa dakong kaluoy sa Dios, tungod sa iyang pag-anak kanato sa bag-ong kinabuhi o pinaagi sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana ang pruweba. So, primero atong daygon gyud ang Dios sa maong kaluwasan. Kay siya maoy nagpasiugda nini sa wala pay kinutuban sumala sa Efeso 1:4 bisan pa sa Roma 8:28 ngadto 29 nga tanang butang nagalihok kauban naglihok ang Dios alang sa atong kayuhan sa kaluwasan nga kita iyang giilang daan o katong giilang daan iyang predestine na mahimong dagway ni Hesukristo o katong mahimong dagway sa ni Kristo iyang pagatawgon, iyang i-regenerate, iyang effective ang iyang pagtawag kanato. So si Ginoong Hesukristo maoy nagtubos kanato, ang Amahan maoy naghigugma kanato og nagpili kanato ngadto sa kaluwasan. So mao na daygon nato ang Dios sa maong kaluwasan. Ikaduha, daygon nato ng Dios sa iyang dakong kaluoy. Dakong kaluoy kay kita nakasala, totally depraved, dautan. Kita tanang tibok lawas nato na mansahan sa sala, busa dautan, dili tungod sa atong pamatasan, kay naay mga buutan, naay mga maayo. Apan makasasala lang gihapon, ang tibuok niyang pagkatao na mansahan sa sala, mao nang hinguntang kita dautan. Apan sa sumala sa kaluoy sa Dios iyang gisugo si Kristo aron kita pagatubson sa atong pagkadautan tungod sa iyang dakong kaluoy. Busa daygon nato ang Dios kay tungod siya ang naghatag sa kaluwasan, daygon nato ang Dios kay tungod sa iyang dakong kaluoy. Ikatulo, daygon nato ang Dios sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Kay kung walay pagkabanhaw ni Kristo, tanan ang mga misalig ang Kristo walay mahitabo sa ilang pagtuo. Nga naman, patay man ang ilang gituuhan. Tanawa sa 1 Corinthians 15:17, nagaingon mahigsoon. Og kung si Kristo wala banhawa, nan ang inyong pagtuo, wala lamay kapuslanan. Og kamo anaa paghihapon sa inyong mga kasalanan. So daygon gyud ang Ginoo kay tungod iyang gibanhaw ang Ginoong Hesukristo aron kadtong mosalig kaniya nga gikamatyan sa isang sala, buhi o nung pag-usap, nga naman kay tungod ang manluluwas buhi man. Di sama sa ubang relihiyon nga ang ilang gituuhan, sama ni Confucius, ni Buddha, ni Muhammad, tanan nangamatay. So way paglaom ang ilang kaluwasan. So ato kining mahibaw-an nga primero ang atong kaluwasan dunay garantiya kay dunay pruweba. Ikaduha, dili lang kay dunay pruweba ang atong kaluwasan, kundi ang atong kaluwasan kini permanente gayud. Permanente, dili kini mawala.
Once you are saved, you are justified, then you are justified at all. Romans 5:1, there is now therefore no condemnation to those who are in Christ. Wala nagay condemnation. So atong basahan versikulo 4, nag-ingon, og ngadto sa usa ka panulundon kita kuno giluwas ang garantiyang provide niini ang kaluoy sa Ginoo o ang paggabahaw ni Kristo aron may dinhi sa versikulo 4 ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot. Paingon kuno didto sa panulundon nato nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos, ginatipigan didto sa langit alang kaninyo mga igsoon. So makita nato dinhi ang pruweba, mga igsoon, sa atong kaluwasan. Dunay pruweba, unya kini permanente. Kay ang kaluwasan, usa ka panulundon. Unsa maning panulundon? Kining kita na sa kalibutan, kung dato ang atong mga ginikanan, ng mga apuhan, unya og sila mamatay, doon na sila mga will. Ilang isulat na dito, kung unsay imong panalundon gikan kanila. Nanay nga nimo to nakapatik na ito og pila ka hektarya, pila ka kilometro ang imong yuta og pila ka milyon ang imong kwarta, dili to mausab kay naa sa will. No? Mausab kita sa diha nga kita giluwas sa Ginoo, ang atong ngalan nakapatik na dito sa langit og ang atong kaluwasan tuwa na dito. Tuwa dito. Unya kini sigurado na gyud. Sigurado na nato ang atong kaluwasan dito. Apan sa atong present time, bisang pag napatas kalibutan, sigurado sab ang kaluwasan. Kay nag-ingon ng pulong, ang mutuo kang Hesukristo luwas. Apan ang consummation o ang kinatibukan nga kaluwasan nga ang atong lawas og espiritu mauban dito sa ganiran, wala pa. Managingan lang sa doctrine, sa theology, now and not yet. Now, we are saved, but not yet doon sa langit. Apan, ang atong kaluwasan, tinipigan dito sa langit. So, kining atong kaluwasan, dili kita ang may kupot din sa yuta. Dili kita ang may kupot, kundi tinaguan kini. Kining kaluwasan, bisan pa niapatay ning kalibutan, sigurado na ta. Dili madunot, dili mabuling, dili malaos, o dili gyud maunsa. Nga naman, kintahid makasalata. Saan naman na? Di ba, mamantsahan? Oo, apan, ang dugo ni Kristo, sige, og panglimpyo ka nato. Mo nang gitagaan ta og gasang paghinulsol. No? 1 John 1:9, if we confess our sins unto Him, He is faithful and just to forgive us. Lihok na sa balang espiritu, di ka pasagdan nga way conviction nga dili nimo isugid ang imong sala. O kining atong kaluwasan permanente tuwa dito sa langit. So watay kabalaka nga mawa ang atong kaluwasan din sa yuta kay masayo pa man ta, makabuhat pa man tag dili angay. Apan, samtang ani apa kita sa kalibutan, tuwa nag-atong panulundon dito, nakaandam na, nakapatik na imongan, di na to mawa, di mahanaw, di madugta, dili mabuling. So mo na garantiya sa atong kaluwasan. Ikatulo nga garantiya. Kung sa to'y primero, kaluwasan nato, dunay pruweba. Ang pruweba niini, mao ang buhat sa Dios, ang kaluoy sa Dios o ang pagkabanhaw ni Kristo o ikaduha kini permanente, dili mabuling, dili madunot, dili malaos kay tua didto sa langit. Tinipigan. Ikatulo, maigsoon, ang atong kaluwasan dunay gahom. Ha? Gamhanan ang atong kaluwasan. Oo, bisan pa karon gamhanan kay tungod kini mo pukaw ka nato, muni mo bakod nato. Muni mo hatag nato og higayon nga kita makabakod, makabarog sa atong pagtuo, pagsalig, kay tungod na ani nato gamhanan kini, maigsoon. Busa Dios ang nagbantay nining atong kaluwasan. Iyang gitipigan dito sa langit og iya pa kuning
bantayan dinhi sa ato sa kinabuhi. Basahan nato ang bersikulo 5, nag-iingon. Nga mga sumala sa gingon sa 4, ang atong panulundon dili malaos, dili mabuling, dili madunot, nga tinipigan sa langit, nga mga ginabantayan. Ginabantayan, dunay security guard ang atong kaluwasan dito, maigsoon. Dili ra ba kay sa mga agency lang, dis ang mga agency. Kung dili, tanaw na to, basahan na to, nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios. Hamo sa may mulabaw pa sa gahom sa Dios. Gahom sa yawa? Dili. Sulugoon lang yawa. Di siya makailihok o di tugutan sa Ginoo. So ang gahom sa Dios, mo na nag-amping sa atong kaluwasan. Maigsoon. Nga ginabantayan sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Kay kining kaluwasan nato, pinaagi sa pagtuo, na dawat natin sa pagtuo, o kinanglan, mabuhi kita diha usab sa pagtuo. Basaon nato kutro. Nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan, nga andam na aron igapadayag unya sa kahuliang panahon. So busa kitang buhi pa, moabot ang panahon nga ipadayag ka nato nga matipon ta sa atong kaluwasan nga gibantayan sa Dios, o kaluwasan nga atong gisaligan dit samtang naa pa sa kalibutan, o magkita ra kita didto, ipadayag ra kini. So busa ang gamhanang gahom sa Dios ay nagpasalig nato nga luwas kitang makaabot sa. So ato kay tungod gahom sa Dios ang bantay nini. Dili kita mo'y nagbantay nini. Kinsa bugod ta, dali ra ta masayop, dali ra ta maligas. Kung kita mo'y na magbantay sa atong kaluwasan, mawala gyud na, muwagtang gyud na kay unya lang taon, maligas na ta sa atong pangpanulti, panghuna-huna, laway. So wa natin kaluwasan. Apan Ginoo mo'y nagpini pinaagi sa iyang gahom. So dili na kita ang nagkupot sa atong kaluwasan, kay nga naman tungod kita makasasala, dali retang madamag. Busa, makalahutay ta magsuon sa atong pagpanginabuhi nga luwas nun nining kalibutan. Magpagkinabuhi nga babalaan o pagkamatarong nga naman. Kaya ang Ginoo maoy nag-preserve ka nato. Siya maoy naglantaw ka nato. Maoy nag-iwag ka nato. Maoy naghatag og protection ka nato. Nga kung kita mahugma sa ikapito putang bakuron sa Ginoo, katungod ang kaluwasan siya mo'y nag-amping pinaagi sa iyang gahom. Busa ang atong kaluwasan, gamhanan kaayo, maigsoon. So busa ang Dios mo'y nagbantay, pinaagi sa atong pagtuo. Diha ta magsugod, hangtod sa katapusan. Basaw nato Roma 1:16 ngadto 17. Nagaingon sa Roma 1, versikulo 16 ngadto 17. Nagaingon, kay wala ko igkaulaw ang mayong balita. Ningon si Pablo sa mga iyang giwalihan. Kay kini maong gahom sa Dios. Gahom sa Dios ni, no? Ang mayong balita, ang gospel. Alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagtuo. So kung gahom kini, kitang mga naluwas naa kining kaluwasan sa ato katungod sa atong pagtuo. Sa Hudyo man, sa tanang sa bisan sa unsang klaseng mga tao, Gresyanon man usab. Karon padayon sa 17. Kay diha sa maayong balita, diha kuno sa maayong balita, naatan ng kamatuoran nga ngayon natong masabtan, mailhan, magkaroon ta ng kaalam aron mulambo ang atong pagtuo. Ingon diha, kay diha sa maayong balita, ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo, ngadto sa pagtuo, sumala sa nasulat nga nagaingon, mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. So busa ikaw nakadawat sa gahom sa Dios, maong gospel, naluwas ka. O pinaagi sa atong pagtuo diha sa balang kasulatan, o magpadayon ta diha sa pagtuon sa balang kasulatan, na diha ang magtudlo kanato sa pagkamatarong, ngadto sa pagkamatarong, busa ang usa ka taong naluwas, magkinabuhi sa pagtuo. So ang atong pagpanginabuhi karon, pagtuo, apan ang atong kinabuhi, kaluwasan sa langit, tinipigan sa gahom sa Diyos. So di gyud na magbuwag ng pagtuo o gahom
sa Dios. So, magpadayon kita, mula makalahutay kita, kay siya mo ay nagproteksyon nato sa matag adlaw, sa matag minuto sa atong kinabuhi. Nagaingon sa atong versikulo 5, atong basahon 1 Peter 1:5, nagaingon, nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan sa nga andam na aron igapadayag unya sa kinauli ang panahon. Alang sa kaluwasan nga giandam. Luwas na ta apan do na patay kaluwasan nga giandam aron igapadayag unya sa kinauli ang panahon. Ang atong salvation o kinatibuk-an atong kaluwasan ato ng madawat mao ang atong panulundon. So pagkaanindot ning mahimong Kristohan ng mga igsoon, andam na kita samtang kita nagkinabuhi dinhi lahutay kita ayo kabalaka. Lig-uno ng atong mga pagtuo pagsalig magkinabuhi ta nga matarong nga ang Dios mahimaya kay tungod moabot ang panahon sa kinahuli ang panahon nga matagbo gyud nato ang panulundon nga dili mahugaw, dili mabuling, dili makunot o kita magapadayon diha sa ganarian sa Dios. So busa karon maigsuon sa atong paghinapos. Mga igsuon o higala nga naa nagpaminaw, nag-ingon kang Kristohano na. Ang uban po nag-ingon unsaon man pagkaluwas o mahimong Kristohano. Ang ako lang awhag, pangutana nako nimo. May garantiya ba ang imong kaluwasan karon? Doon na ba'y garantiya? Mukaingon ka nga, doon na. Kung ang kaluwasan mo, gikan sa tuburan, nga mao ang Dios. Sayang dakong kaluoy, o pagkabanhaw ni Kristo, o dili pinaagi sa mga maanindot nga mga paagi sa tao, nga ikaw patuuhon sa ilang mga pagpanudlo o tawgon ka sa altar calling dawata si Kristo. Apan wa mo kasabot sa pinakagamot sa kaluwasan nga ang Dios sayang pangako iyang isugo si Kristo kay tungod sa sinugdan nagkasala kita nahimong dautan sa tanan natong kinabuhi pagkatao nato ug way makapapas ni ana gawas lamang kang Kristo ug kana mao ang saad sa Ginoo nga moabot kana o kinanglan masabtan nimo pinaagi ni sa pagwali sa mayong balita kang Kristo ug sa diha nga masabtan nimo maigsuon nalamdagan ka ang buot pasabot gianak ka pag-usab sa espiritu kay tungod patay ka sa espiritual nga pagsabot Ephesians 2:1. Apan sa diha nga ikaw gianak pag-usab sa balang espiritu kakita ka na sa unsay ginarian makasabot ka na og makasulod ka na sa presensya sa Dios. Kinanglan ikaw ianak pag-usab dili ni sugo atong buhaton kun dili kini mao ni kinanglan nato mao ni pamaagi aron makasulod tas ginarian nga ang Dios muhatag nato bag-ong kinabuhi. Kun diha magsubay ang imong garantiya, makaingon ko tinuod ang imong kaluwasan. Apan kung dili nagdahom ka nga sa imong pagsulod sa iglesia, intra ka sa choir, nahimong miyembro ka o matinud-anon ka sa tanang adlaw nagsimba ka, nagtuo ka nga naluwas na, may gsuon false hope. Kinahanglan masabtan nimo ang kinagamutan sa imong kinabuhi ug sa gahom sa Dios sa imong kaluwasan. Aron doon na kay garantiya. Taphaw ra kaayo kanang dadon ka, imbitahon ka, uban-uban ka sa Bible study, nga nagtiguang ka na iyong ka, naghamtong ka na, kay daghang ka nagnasabtan sa pulong, apan wa pa mahilabti ang imong kalag. Diha kang Kristo. So busa maigsuon, akong awhag kanimo, bag-uho ng imong hunahuna. Ug unsa imong pagtulunan kaniadto, bag-uha hunahuna, repent ang buot pasabot. Pagginulsol kay naa ka sa sayop nga garantiya, dili na garantiya. Ayaw pagtuo tungod kauban ka sa mga choir, kauban ka sa buluhaton, nagtubo ka sa drum set o ano pa man.
sa gitara, ayaw pagtuo sa kadugayunan nimo sa pag-attend sa simbahan, apan wa pa gyud maablihi, wa pa makubkob ang imong tinuod nga pagkatao nga patay sa kasalanan og ang Dios lamang ang makabuhi kanimo. Ayaw pagtuo ni ana. Di man ang gisulti ni si Kristo sa Juan 8:31-32 nagiingon. Unya si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya, tingali usa kay niini. Di ka man Hudyo, Bisaya man, Tagalog man, o unsa ka man, nga misalig kang Jesus, mao ni paminawi kining pahinumdom ni Kristo sa mga misalig kaniya. Basahan na akong balik. Unya si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya, kun pabilin ka mo sa akong pulong, wa maging pabilin mo sa choir, pabilin mo sa buluhaton, pabilin sa mga activities, pabilin mo sa pag-attend, wala. Pabilin ka mo sa akong pulong nan kamo tinuod gayod nga akong mga tinunan. Sahay niadto sa born again pa mi, Pentecostal charismatic. Usa ka oras, 2 ka oras ang praise and worship. O niya ang mensahe, media oras na lamang o isa ka oras wa nay maminaw kay tuwa na sa gawas gipang kapoy nag mga kabataan. Dancer na mo 30 ngadto 40. Ang choir na mo pagkadaghan mawa na ang sulod. Kay tungod wa na maminaw sa pulong. Apan nagpabilin sila sa ilang ministeryo. Apan wala magpabilin sa pulong. Nganong kinalaman sa pulong man? Nagaingon sa 32. Og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran magahatag kaninyong kagawasan. Kamatuoran sa pulong sa Dios, kinsa ta atubangan sa Dios, kinsa ang Dios nga muluwas kanato. Mao na nay makahatag natong kagawasan. So dunay garantiya ang imong kaluwasan. Hinaot pa, pangitaa ang tinuod na kamatuoran. Pagawi pinaagi sa pulong sa Dios. Dalaygo namong amahan, salamat sa imong pulong matuod. Mao kini matagkanaw kagahom sa pagot sa imong pulong, sa pagsabot sa among kahimtang isip depraved, dautan, tibuok, lawas pagkatao, gikan puyo hadto ngadto sa tiilan, kini mantsado og sala. Patay kami sa espirituhanong kahimtang, dili kami makahimo sa pagbuhat sa espirituhanong kaluwasan. Busa Lord, hinaot pa. Tabangan kami sa imong grasya na ikaw mismo ang mag-abli sa among hunahuna. Maghatag ka na mong bag-ong pagkatao aron masabta namo ang kamatuoran sa imong kaluwasan. O makadawat kami diha sa garantiya sa kaluwasan. In Jesus' name, amen.